Hello, good morning sa tanan. Hi kay Ma'am Carmel Lupina, kay Ma'am Bernadette Adlawan. Hi Ma'am. Nabi na sila sa akong mga GC, no? Kadali lang gid kay medyo na ako sa i-share kadali lang gid kay guys ha. Dali lang gid kay ako sa i-share kay dali lang kay guys. Dali lang gid kay guys ha. Groups. Natay kuan ba kaning mm, natay waiting na ako'y nakita karon guys. So katong niagi bitaw nga atong gi-post akong gi-post katong 709. Di ba naama ko'y gi-post nga kuan. Hi kay Ma'am Gina Villamor. Maayong udto ma'am. Maayong udto sa tanan day. Kay udto naman day no. So bago lang tanag uman og lunch. So katong natay waiting tong gagahapon guys katong niagi katong 907 di ba? Mao man atong kuan og 809. 179 dito no. 197 so migawas man kagahapon tong slide man katong 279. So 179 so cancel na to guys kay akong numero to 279 to siya og 907. So diri ta po ko sa bag-o nga na ako'y nakita nga 40 nga pairing. So ilisan lang nato ang katong ang digit nga pamaris guys sa kagikan sa atong waiting nga solid combination. Okay, so ang akong waiting nga pairing guys mao gini siya. So ang waiting na to nga pairing gid di sa gina ko siya buhian kay wala pa manggod. So wala pa siya kagawas ba. Pwede siya mag 87, no? Pwede. Basin wala ta kabalo basin double 7. No, narabay kami nga double 7 guys. So pwede siya mahimong double 7 inana. Pero dili ka na ang combination nga akong priority. So pwede taya ako gitayaan ako na siya kay ako nakita nga double 7 basin mo shoot sa 8-7 nga pairing. Pero ug mas mayon kag expected kag much higher bet diri ta sa 8-0 ug sa 7-0 0-7 guys. So anal ang atong pamaris anak karon no nindot kina siya karon nga i-maintain. Ug di siya mogawas karon. At actually kuan na kay nako siya kaning pending na gid ako siya nga pattern guys mo nang i-share gid nako kay gusto ko nga mudaog pud man no pag inigawas di gid masayang ba kapitong inigawas uy nakabawi gid ang uban ana ba nakabawi at least naman lang ang uban no kaning sa mga ni amin nga di daog ana congrats ana gid makatabang-tabang pud lagi nagmay guys mo na binatong trabaho sa una so paano ba sa una no mag-share tag combination uh, makakuan man or makadaog man ta or dili at least share lang gyapon guys so at least dagan man gyapon malipay no kanang mga nang daog bitaw dagan malipay. Shout out ko sa akong mga kapwa vlogger guys so karon vlogger sa Swartres no kina Sir Samjin Nice sa Ma'am Galora kina Ma'am Clea kina sa panang dagan ng mga vlogger diya silang Mr. Wing Vlog um, silang
Sir James Arellano. So shoutout ko sa mga kapwa vlogger guys sa Swertres nga sharer. So kita ni padayon lang yapon wala kay ka naka-update ni agi kay medyo na busy ko no. So daghan kay ko gilakaw. So karon balik na punta so inaot nga mo boom gid na karon guys. Kay katong last na to nga post katong pinauna pa gid diba naman to ng daog. So wala ta ka-update og balik so karon mag update tag balik karon guys. So kini siya og dili gali ni siya mogawas karon. Og di siya mogawas karon na pwede min mo siya i-oldro kay ngano actually waiting na gini siya. Kaning ako pa istoryahan ng delikado na gid siya guys. Anytime na mo siya pwede mo gawas. So sayang kay ba no? Ug di na ko siya ikuan. Sige jag ulan gyud. Ay nako ni ulan na sad. Sige lagi ulan ay. So kini og dili ni siya mo gawas karon. Og dili ni siya mo gawas karon, pwede ni siya i-maintain guys o pwede po siya oldro, no? Pwede siya oldro. Kay kini siya waiting nagig kini. Waiting nagig kini siya nga kana siya nga guide. So pwede siya oldro. Oldro siya karon. Then waiting nagig kay ang atong pamaris ana guys isa ra ka ang best nga pamaris. So say 87 ang akong best nga iparis saya pwede siya mahimong 7 no. Kay na ay waiting nga 77 guys. Nakoy nakita nga 77 nga pairing. So pwede siya mag 877 ano. So fill in the blanks lang ta sa atong combination. Pwede siya 877. Pero ang akong priority ang nakakuan gid sa akong kanang bitong murag hot kay gid. Hot kay sa akong panan-aw kay ngano taud-taud na mo gud siya nako sa gihulatan. So possible karon basin karon mo bagsak ba no. So na ako nakita nga 04 nga pairing. So ato lang ni itandi guys. So naa siya ni si Will nga 04 nga pairing karon. So ato lang ni siya itandi diri sa naay 0. So ang mahitabuan ni mahimo ni siyang kuan guys. Diya siya oh. Ana na siya. So ang best ani para sa ako ang best ani 407. Ay gikalimot og rumble. Naiuban ba nga target labi daw ni mabalihan. So sayang gid guys. Ako talaga sa kita mag-share og numbers nga kanang bitang tanaw ako nga murag muigo gid bitaw. Ako tanaw ako pa istorya nimo murag muigo gid. Murag makahit gid ani nga kombinasyon ako pa istoryahon. So ug daganan mo isa pili lang isa gud. Ara man na no. So balik mo guys ug mudaog ni nga combination kay murag tanaw na ko mudaog gini. So ana lang no. So hinaot mudaog tang tanan karon and kay hapit na alauna guys. So mo apas na punta update ta unya siguro no. Tanatan sa tong pattern og nice unsay mga nindot nga kuan guys. So congrats na lang sa tanan advance and shout out sa tanan nga nagpanaw sa atong live guys. So balik taon niya okay? And God bless and salamat sa tanan.